Nining higayuna, kauban nato karon ang atuang kaubanan na asa naman karon ang atuang amigo diha sa Davao del Norte Banao, Davao de Oro Magyapon. Kauban nato ang atong correspondent gikan sa Radyo Kokak si Dexter Visitacion. Maayong gabi, Sir Dexter. Yes, kadang pang Carlo, mayong gabi sa report nga itong nahipos karong nga gabi una. Gibutyag nga gipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos ang 6.793 trillion nga 2026 General Appropriation Act kun GAA karong adlaw. Matod ni PBBM kadang pang Carlo ang maong ang edukasyon gihapon ang adunay pinakadakong pundo nga miabot kini og 1.35 trillion pagagamiton kini alang sa kaninga sweldo sa tuang mga magtutudlo, mga non-teaching plantilla o ingon man dugang pagpatukod og mga school building. Indot ni nga plano karon sa tuang President Bongbong Marcos. Sa maong ceremonial signing kaganina dito sa Malacañang mitambong sila si Senate President Tito Soto o House Speaker Buji D. Una ta magpadayon na kadang pang Carlo ako sang pagtibaya sa tuwang higalang Vice Mayor diya sa lungsod sa Asuncion. Vice Mayor Attorney Euprasio Dayaday Jr. ingon man sa iyang kapika sa kinabuhi ang kasamtangang mayor sa lungsod. Mayor Attorney Chari Dayaday serbisyong double D diya sa lungsod sa Asuncion nga diin makaingon kita nga ang katawhan gayud ang nakabenepisyo. Ingon na ning serbisyo nga double D. Double nga dayaday, double dayaday. Ingon man ato usab nga pagtimbaya kang board member Tristan Roy Sibong Ala ang fighter sa sangguniang panlalawigan sa Davao del Norte og si board member Orly Amit and of course si board member Pupup Catalan kaninyong tanan mayong gabi laing hugna nasab sa paghatod sa mga balita dinhi sa kadangpang digital. Yes. Og sa pagpadayon sa atong mga balita kadang pang Carlo dinhi ta manukad sa probinsya sa Davao de Oro. Okay. So para maayo ato ang panahon dinhi karon na maingon nato nga nindot ang panahon walay ingon nga pagdag-om walay murag maingon usab nato nga pag-ulan nga moabot dinha pasab sa Davao City mao ba pud usab diha. Well, kagabiin ni dagay din na pod ang dili mayong talimad-on sa kawanangan kay ni ulan na sa didto sa dire sa among gikahimutangan sa dakbayan sa Davao o hinay raman pod pero kaloy sa Dios wala kaayo. Walay pagbaha wala nga nahitabo. Kaloy sa Dios walay pagbaha nga nahitabo Sir Dexter no. O maayo hinoon. Diya sa imong gikahimutangan asa man ka karon diha nagka-cluster. So para sa pagkakaroon, aniya kita sa lungsod sa Compostela gihapon dinhi sa probinsya sa Davao de Oro. Mao ni nga to ang mga balita karon nga nahagpat kasagaran gid niini gikan dinhi sa Davao de Oro. Usa sa mga balita nga ato ang nahipos sa kadang pang Carlo kaganina ato ang nasayran nga padayon gayud ang lig-on nga commitment ni Gobernador Raul Mabanglo sa pagpadayon ug pagpalig-on sa mga programa ug inisyatibo nga iyang nasugdan sukad sa iyang paglingkod isip amahan sa probinsya. Sumala sa gobernador magpadayon ang gobyerno probinsyal sa paghatag og prioridad sa kahimsog infrastruktura, agrikultura, turismo ug lain-laing porma sa assistance aron mas mapalambo ang kahimtang sa katawhan og komunidad. Gipasugda usab ni Gobernador Raul Mabanglo nga ang tinuod nga serbisyo sa katawhan dili lamang kutob sa mga proyekto kundi usa ka adlaw nga pagpangalagad nga tinud-anay ug walay pili. Pinagi sa panaghiusa sa gobyerno ug katawhan, naglaom ang probinsyal nga administrasyon nga mas lig-on ug mas maswagon nga probinsya ang ilahang mapadayon aron sa karon ug sa umaabot. Ug sa lungsod usab sa nabunturan kadang pang Carlo ning probinsya sa Davao de Oro, si Vice Mayor Sirian Aiko Ritirba usa sa iyahang mga programa kining social services. Sukad pa kini sa una dihang kapitan pa lamang siya sa barangay poblasyon sa lungsod sa nabunturan. O karon nahimo siyang vice mayor nagpadayon kining maong programa sa social services. Sanglit buot ni Vice Mayor Sirian nga makatabang sa LGU Nabunturan pinaagi sa paghatag og dugang serbisyo sa katawhan sa lungsod. Ilawom ni ini nga maong programa ang kining hospitalization assistance.
Din sa bulan sa Disyembre tuig 2025, mikabat og 59,904 ang nagahin sa hospitalization assistance, samtang sa medicine niini migahin usab og asa to ang hakuang TB-TB diri. Migahin usab og 296,546 mo kini ang nagahin alang sa medicine sa tuig 2025 bulan sa Disyembre. Sa burial assistance 92,000 og sa MAIP aduna kini mukabat kini og 3 milyones. Dako nino? MAIP ba ni Okay. MEIFIP. Okay. MAIP ba ni kadag pangkarlo? Marang maura gyapon. Maura siya. Nagkalapulikit ta. Mo na serbisyong social services o sa mga serbisyo sa tuang Vice Mayor din sa lungsod sa Nabunturan nga diin mi total kini og kapin 4 milyones gayud ang nagahin alang adto sa katawhan sa lungsod sa Nabunturan. Okay. Kana nga programa sumala pa ni Vice Mayor sa Riterba magpadayon karong tuig 2026 uban sa tabang og suporta nila Gobernador Raul Mabanglo, Congressman Maricar Zamora Mabanglo, Congressman Jong Sinisa, and of course sa tingog Parteles. Og sa laing bahin pa usab kadang pangkarlo din sa lungsod sa Compostela dinhi mismo sa tuang nahimutangan ato ang nasayran nga sumala pa gidayig og gihatagan gayud og pasidungog ang Compostela Municipal Police Station human kini maranggo isip rank 1 ubos sa Unit Performance Evaluation Rating alang sa Class A Municipality Regional Category sa bulan sa Nobyembre tuig 2025. Ang maong kalampusan sumala pa napakita sa dedikasyon, disiplina ug kakugi sa kapulisan sa lungsod sa pagpanlipod sa kalinaw ug kahusay ug sa ilahang padayon nga serbisyo alang sa katawhan. Sumala sa mga opisyal ang maong ranggo sa kadakong inspirasyon aron mas mapalig-on pa ang ilahang mga programa ug operasyon ilabi na sa crime prevention, public safety ug community engagement. Padayon ang Compostela Municipal Police Station sa ilahang tumong magserbisyo uban ang integridad, profesionalismo ug tinuray nga pag-alagad alang sa seguridad sa Compostela. Okay. Ato ang pagtimbay. Dexter, sa dili pa nagpangkarlo. magpadayon, no? Sa imong ubang pa mga balita, kay mangutan na ra ko na ba tay schedule ingon nato katong sa mga negosyante sa Compostela Davao de Oro nga mag-renew sa ilahang business permit or Yes, mayor's permit? kaganina nagsugod na gayon ang one-stop shop dinhi sa lungsod sa Compostela kadang pangkarlo. Gituyo ni sa ato ang mayor dinhi sa lungsod sa Compostela aron mas mapasayon ang kining pag-renew og permit sa ato ang mga negosyante dinhi sa lungsod sa Compostela. So kaganina nagsugod na ang kining one-stop shop dito sa Compostela Municipal Gym gipahigayon kini sa mga negosyante nga naminaw karon. Ayan yung sayangi kining oportunidad nga di na mo kinahanglan pang moadto sa matang opisina. Sanglit gihiusa ra kining maong mga kining opisina nga inyohang pag-aadtuan dito sulod sa Compostela Municipal Gymnasium. Okay. Mausab sa ubang lungsod dinhi sa probinsya sa Davao de Oro kadang pangkarlo. Gipahigayon usab ang one-stop shop alang sa mga negosyante nga molinyo sa ilahang business permit. Okay, so murag parehas raman pod dinhi sa atong syudad sa Davao, no? Kay nagsugod raman pod ang mga negosyante dinhi sa syudad sa Davao nga mag-renew gihapon ang ilahang mga mayor's permit sa ingon nato na one-stop shop pod. Pero katong sa akong gikaingon kaganina sa broadcast sa pagsugod nako is ang temporary ang mga negosyante sa Buhangin District or Buhangin proper kumbaga ng mga uban mga dapit sa Buhangin, sa Kabantian, Tigato unsa pa mga dapit sa Buhangin District, temporary anaaman sa Almendras Gym ipahimutang ang mga ingon nato nga mga negosyante na supposed to be katong gikaingon nato na nasunog man to na supposed to be ang venue katong sa nasunog nga mall didto sa Milan Buhangin niatong milabayng adlaw, no? Pero mao lagi kay tungod sa nahitabo temporary for the meantime
sa Almendras Gym or sa Davao City Recreation Center ipahimutang katong sa mga negosyante nga naglangkob sa Buhangin District. Dungan sa Talomo District ug Agdao District ng mga negosyante nga buot mo renew sa ilahang mayor and business permit, Sir Dexter. Busy gayud ang ato ang mga negosyante ron, no? Busy sila ato ang bulan sa Disyembre sanglit daghang gayud ang palit ato, kusog ang palit ato. Nga gibawi ra sab karon nga ibayad nila sa ilahang business permit. Yes. So good luck sa ato ang mga negosyante mahumandayon ang inyong pag-renew sa inyong business permit. Ato ano yung pagtimbaya kadang pangkarlos ato ang higalang konsehal din sa lungsod sa Compostela. Konsehal Harry Kabiling ang Batang Baryo sa kini sa mga daling duulan nga konsehal dinhi sa lungsod sa Compostela. Abtik ang mutabang sa mga katawhang nanginhanglan sama ni konsehal Roger Icunar nga ihang partner sa tinud-anay nga serbisyo. Ingon man kang konsehal Engineer Elmer Paul Bangkasan, konsehal Donghil Blanco ang IP representative, og si kanhi konsehal Heidi Suarez Jimenez nga bisan wa na sa serbisyo andam gihapon nga mutabang sa katawhan sa lungsod sa Compostela. Pagtimbaya usab nato kang Mayor Libby Ibdaw o Vice Mayor Ricky Hitsanuba padayon ang serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Compostela. Sa lain pa sabday kadang pangkarlo sa lungsod sa Montevista ato ang higalang mayor usab ato sa patimbaya Mayor Cyrix Basalo. Nakasuroy na ba ka diha sa lungsod sa Montevista kadang pangkarlo? Wala pa gyud ang akong suruyan gyud is sa Mawab ra ba katong sa time nga giimbita ta sa 10th ID, no? Oo. Makasuroy ka gani sa lungsod sa Montevista, makatilaw ka unya. Kung mangita kag lamian nga bingka diha, ang bingka ni Mindang diha sa lungsod sa Montevista. Tinud-anay gyud na nga kalami ang bingka ni Mindang. Yes. Sa dili pa magpadayon, no, Yes, Sir Dexter, itimbaya po nato atong kaubanan sa buwat na nakabase sa Kidapawan, si Bert Digamon, Witik Labtik, mayong gabi sa imuha. Salamat sa paglantaw. O sa naabtan na ganitag Cagayan de Oro City, no? Uy, layo na gyud ay, no? Yes, atong itimbaya. Kaubanan po nato sa buwat si Bonifacio Bonibons Cayetuna from Cagayan de Oro yun, no? Sa Radyo Labatiba Patrol or Radyo Labatiba Online. Mayong gabi, Sir Bonnie. Good evening ninyo diha, sir. Yes, oo. Di ako napabaylan nga balita na imo nahipos diha. Ang ato adunay pagtimbaya nga ako ang nadawat usab diri ato ang higala diha sa lungsod diha sa siyudad sa Panabo. Ato ang kuya sa The Fraternal Order of Eagles sa Kuya Mario Saladas. Good evening. Ingon man si gabi, Kuya sir. Kaloy Pahuta. Napo ni sila programa sa radyo matag Sabado. Oo. Lain po day kadang pangkarlo ako po day ipahibalo aduna usab kita programa sa radyo matag Sabado usab ang kining balita sa probinsya sa 99.9 RPFM matag alas 11 hangtod sa alas 12 sa udto tagas matag Sabado kana. Yes. Nindot ba yan? Karon dinhi sa akong himutangan day kadang pangkarlo mi kalit man ni ulan. Mao ni karon kalit-kalit nga pag-ulan. Gani. Ang aduna tay mabasa dinhi sa gawas karon labi na kining mga e-bike karon nga anaa sa naulanan karon delikado gayon sa pagbasa. Mga basa no kasagaran diya sa Davao City no mga e-bike na ginagamit karon no. Okay ra ba nagmabasa na sa ulan ng e-bike diya? Kana wala ko kabalo kay maulagin no. Okay, battery man gud ang ginagamit gud aning e-bike no nya. Basta ang battery mabasa urag madaot yun mao ni hinungdan ni simbak ko lang no. Dali nga kwan sama ni ini karon ganina pagtan-aw nako maayo pa man ang panahon apan karon mikalit man og ulan di na ba gyud ingon basta-basta nga pag-ulan kusog-kusog yun nga pag-ulan gani no so par batong manghipos na siguro ta ni karon kay murag kusog-kusog yun basig simbak ko mukusog pa ni pero gani hinihinoon ang flood control diri sa atua sa lungsod sa Compostela. Medyo nindot man ang nahimong padayon nga serbisyo ni ini. Wa tay problema. Na minusan gyud ang pagbaha. Mao lagi no. Super kadang pangkarlo kana ang ako mapaabot nga balita karon gikan dinhi sa ako ang nahimutangan dinhi sa lungsod sa Compostela. Yes. Kini si Dexter Visitasyon alang sa Kadangpan Digital. Mayong gabi kanatong tanan.